Isa ka ba sa nag-ampo sa Ginoo ug hangtod karon wala pa niya tubaga ang imong mga pag-ampo? O isa ka ba nga mibat diya sa imong kaugalingon nga daw murag wala mamati ang Ginoo sa imong o daw bungol ang Ginoo sa imong mga pag-ampo? O daw wala siya pagpakabana? O kung masayod ka na ang Ginoo mamati kanimo? In 2 Chronicles, sa ikaduhang Kronikas, Kapitulo 7, versikulo 14, nag-ingon, kung ang akong katawhan nagitawag sa akong ngalan, magpaubos sa ilang kaugalingon, ug mag-ampo ug mangita sa akong naong, ug mutalikod gikan sa ilang mga daotang binuhatan, ako mamati gikan sa langit ug mupasaylo sa ilang mga sala, mag-ayo sa ilang yuta. Kanimo nga nagtan-aw, tingali isa sa mga rason nganong wala pa ka tubaga sa Ginoo o nganong daw wala makadungog ang Ginoo sa mga pagkas. Tungod tingali kay sa diha nga nangita ka kaniya o sa diha nga nagtawag ka kaniya, wala nimo gipaubos ang imong kaugalingon. That's why kung mangita ganita sa Ginoo, magampo ganita sa Ginoo, ato agyud na ipaubos ang atong kaugalingon. So may kasabot sa pagpaubos. Kanang pagpakita bitaw nga wala kay mahimo kung wala ang Ginoo. That's why kung mangita ganit ka sa Ginoo, ipaubos yun ang imong kaugalingon. Ipakita sa iya na wala kay mahimo kung walay tabang ang Ginoo. Ikaduha, mag-ampo ka sa Ginoo. Ipaubos nimo imong kaugalingon, mag-ampo ka sa Ginoo. Kay ang Ginoo dili siya bungol, nga dili niya madungog ang imong mga pag-ampo. Ikatulo, basin isa rin sa mga reason anong wala madungog sa Ginoo ang imong mga pag-ampo is wala nimo talikdi ang imong sala. Manang ang hagit niya mutalikod gikan sa ilang mga sala, gikan sa daotan nilang mga binuhatan. So aron dunggon kita sa Ginoo, ato kanunay nga ipasusi sa Ginoo ang atong kasing-kasing. Ug atong nga biyaan ang sala. Dili man ta perfect, pero dili to tasabot na magpadayon na lang ka sa paglunang diha sa sala. That's why ang hagit niya biyae ang imong sala, biyae ang imong pagkadaotan. Kay ang Ginoo andam pasaylo kanimo. The moment na muduol ka sa Ginoo o maghinulsol ka sa imong sala, ang Ginoo andam mo pasaylo sa imong mga sala. Kung kini imong nahimo, masiguro nimo na ang Ginoo mamati sa imong mga pag-ampo. Kaya nag-ingon siya, ako mamati gikan sa langit ug magpasaylo sa ilang mga sala ug mag-ayo sa ilang yuta. So mamati ang Ginoo sa diha nga ikaw magpupos sa imong kaugalingon, sa diha nga ikaw mag-ampo sa Ginoo ug sa diha nga ikaw mutalikod sa imong mga sala. Kana lang ug daghang salamat. God bless.